everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mga higala, anhi kitang pahitakdo sa pipila na lang ka mga yugto ni atong sugilanon nga naglimin og mga misteryo. Draco. Dili ang mga po nga nagawa sa baba mo'y angay kong tuhuan. Kung dili, ang imo mga buhat o matag pinitik sa imong kasing-kasing. Kay usahay gani, ang gisinggit sa imong baba, dili mo'y gihagawhaw sa imong kasing-kasing. Tuho iko. Kinaisulti ko sa tinuod, Draco. Ako na ka nang hinugtukan. Ug ako na ka nang gitimbang-timbang. Dili na tinuod nga mahal ta ka. Ug pasaylo ako sa kupagsulti ni mo ni ini. Imong kaugalingon mismo mo'y pangayoy o pasaylo. Kay kanimo ka nakasa, pinaagi sa pagpamakak mo sa imong kaugalingon mismo. Tinuod ang gisulti ko. Tuho iko. Sa gihapon, wa pa makuba ang akong pagsalig ni mo, Judea. Ikaw paghihapon ang ligdo nga Judea. Ikaw paghihapon. Ikaw paghihapon ang gimahal kong si Judea. Ang matuod nga nagmahal sab o nahigog man ako. Draco. Mahal ko nimo. Oo, nahibaw ko niya na. Dili ka makalimod na ako niya na, Judea. Dili. Draco. Mamaka ka man. Pero ang imong mga mata, inabinagid ni mo kasing-kasing. Mao ang magtugan sa tinuod. Ay, aabi man ako og manlakaw ka mo daw. Dili. Kinausab ang hunahuna ni Judea. Aw, mao ba di ay? Ay kay ngano man di ay dong. Ambot. Wa ko makasabot. Ay, bebe, ganebe. Ay, pakigsultihan ko siya. Hahay, pastilan gayod. Nga anong magahimo-himo lang yun intawan o kaugali ko problema. Pero sa gihapon, dili makaapektar na ako ang iyang gibuhat. Tungod kay nahibaw ko unsay kamatuoran. Siya landong. Namuong manggod siya. Nga dili day ko niya mahal. Nga sa iyang pagtimbang-timbang. Wa gid ko na siya mahigugman akong tinuoray. Oy! Uy, unsa magyud ka ang buot yang palutawan na? Nga nagtuo siyang matuis ang nalatid ang daang pinaagi sa usa ka bakak nga kamatuoran. Pero dili. Kay ang kamatuoran sama sa bulawan. Ilubong mo man sa kalapukan, o patigbabaw gyud ang iyang lunsay nga silaw. Husto ka gyud. Ay, dong, sila na karon si Inday Brina og si Serenito. Mayo kay Enas Brina. Doon ako'y pagigsultihan niya. Yan na sila si Miss Brenna o si Ranito. Diyos ko. Paselo ako. Pero kinalang ipadayon ko ang nasugdan ko ng pagpamakak. Nagmamasin ko magatabang kini. Aron ka po ganang posibleng hita po. Nyadugay ko ng gikahadlukan. Ilikim, Manang Rosaura. Himamata ninyo si Padre Diogenes. Mayong adlaw kaninyo. Mayo adlaw, Father. Pamin ako si mong kamot, Father Joines.
Ay, paamin na sab ko, Father. Kadiyot lang. Ay, pagkangilngig sa umaabot niyang mahitabo ning balaya. Inday Judia! Gawas raon na day kay adun na kita'y bisita. Usam ni kapare, si Father Johannes day. Father, yan nasa ko mga kamot ang libro sa basahon sa kasaysayan. Makaluluoy siya nga naan niya ng libro. Kay nagpangapkapan siya sa kahayag sa kinabuhi. Ngawa niya masinati sukan lang miso din ang iyang lawas. Naibaw ka? Tungod kay pinili o gimbutan man sa atong Diyos ang atong pagka-espiritista. Unsay buhaton ko ning libro, nga niya sa ko mga kamot. Dadon ta ka na ngadto sa prayer room mining baya. Murag may nabati kong kainit kay kanining libro. Ngano? Unsa ni tabo kanimo? Galit kong gibati ang taligsaong kainit, Father. Gikan ining libro. Ngano ka kini, Father? Kay dunay kinabuhing na bilanggo niya ng maong libro. Tuwa karon sila sa prayer room. Gipakuha ni Father Johannes ang libro sa kasaysayan nga dito sa guest room. Usap na siya ka espiritista ra nito? O Julia, og siya may among giduol ni Brena. Aron pangayoon ang bendisyon alang na sa hingpit nga pagtapos sa mga panid sa kasaysayan. Kay kinahanglan nga matapos ang unsa may nasugdan. Kay kun mula na't pakiniuglain pang mga katuigan. Daghan pa unyang mga henerasyon ang mahasol. Ug daghan pa unyang kalag ang masakripisyo. Og ako. Sigurado na bagyod ang akong papel alang sa mong gibuhaton. Mas nahibaw ka kay nako. Dili ba, Judea? Ranito. Ato na siyang papawayan. Mientras na ka, gada ko ikatabang. Dako og mahimo, Judea. Palihog lang. Palihog pa. Pero ako nauna-una. Ngawa ko na siya gugmaara nito. Dili matuod nga gugma ang gibati ko para niya. Kung dili kaluoy lang di ay, kaluoy lang. Imo ba ding hinginlan ang Espiritu Santo sa atong langit ng Amahan? Nga iyang gipapuyo, nga naha sa imong kasing-kasing, Judea? Hinginlan mo ba dahil ang gahom sa katarong? Ug mo ay padayonon mo ang gahom sa kadautan? Ano sa ingon nga paagi? Magsadya o maghodya ka ang hari sa kadautan dito sa impyerno ning gingharian. Oh, himo na gayong nabati ang gipamulang sa mga tawo nga nagalibot kanimo Inday Judea. Ayun na intawon paganoy sa dautan. Kay ning higayon na nga naghinapos nagkasaysayan. Ay sigurado ako nga nagapanghunghong kanimo ang nagkadaiyang hagawhaw sa mga daotang espiritu. Yan ang kinahanglan pa man. Nga buhaton ako sa kabrutal nga buhat. Aron kini matapos. Dili na lang unta. Kisa marang gipunan ang ako mga kasakitan. Sama ra nga ako mismo may hindi ko diskunis sa akong kagalingon kasing-kasing. Dili lalim sa akong bahin. Dili kinisayon. Karon pa lang gani. Mura naman gani kung mamatay man ang Rosaura.
Para na yun kong mamatay. Andam na ang tanan, ang libro ni Ana sa lamisa. Ikaw, o kining libro, dunganon ako sa pagbendisyon. Kauban ining lain pang libro, ang balaang Biblia. May naibawaan ka na babahin ka na ako, Father Jonas. O, gipasabot ko nila ni Ma'am Brina. Og sira nito, Binifuerte. Di ay pa. Ikaw, mao si... Ang labing bangis nga tao sa kasaysayan. Wa na kailangan nakitang lama sa kahugaw sa imong espiritu sa pagkakaroon drako. Daghang salamat. Usa ka na sa nakapalig-on o nakapadasi karon ako. Sa gyapon. Way paglubad ang akong krusada sa paghimo og mga buhat nga gimbutan sa makagagahom. Nalipay sab ko nga nakabati karon ni anang imong mga puong. Manang Rosaura, sige na. Pagudangan to sa prayer room. Aron maandam na ang tanan ni Father Jonas. Oh, sir. Nya tabi o na ninyo, ha? Padayon lang. Judeo. Kung sa may mong plano, ayaw na ka nagpadayon. Kay dili na matuis ang gimbut anandaan. Ranito. Tuan na si Brena sa lungsod sa Santo Cristo. Nag-ihay mi. Aron may makatabang kang Lolo Draco. Wala ko mahibaw sa angay na kong buhaton. Yan ang kinahanglan pa mamahitabo kinira nito. Yan ang kinahanglan pa man. Judea. Nagmahuyang ka na. Sabton ko ba? Nga binaog ang dautan. Mas palabihon mo, Dre. Nga panag-iyahon sa yawa ang imong kat. Ranito. Nahibaw ko. Mahal mo kay siya. Ug mahal ka sab niya. Nganong dili man nato siya tabangan. Ikaw, nganong dili man nimo siya tabangan. Kaya nimo. Doon na kay kapasidad aron pagbuhat sa ingon. Yan ang kinahanglan pa manggit lagi. Uwa na ba na yung paagi? Kung ba't ganingon na nauna, maswerte ka kaysa ubang mga babae. Kay pinili ka. Lahi ka, Judea. Ipakita ni Higayon ang matuod mong gug. Tugbangi ang iyang gugmad diha mo. Salamat Ranito. Gipabuka mo ang ako mga mata sa kamatuoran. Dako og nahimong kaayuhan ay ang pagkadrako sa kong kaugalingan. Unsay po di may pasabot. Nahimo ko siyang inspirasyon. Aron usbon ang dagan sa kong kinabuhi. Gikan sa pagkadautan. Hinoon. Mayo hinoon kay imo ka na nakita. Hugot nga determinasyon sa kaugalingon. Mo'y labing kikinahanglan. Kung gusto kang mag-usab sa imong kaugalingon. Tinuod ka na. Busa ni Higayon na. Mauha ko nimo. Bato ni ang susama sa akong kibukat. Ang hugot na determinasyon sa kaugalingon. Salamat. Ako ka ng paningkamutan. Kutob sa ako mahimo. Ayaw ko na ang bati nga bahin. Mauibutang sa imong nahuna. Nga ang usa ka sakripisyo. Maghatag og kaayuhan. Oh. Ako ka ng buhaton. Akong kayahon. Sangan sa kugmanamot ni Draco. Mas maayos sa nang mahuman. O sige na. Tana nga to sa prayer room. Uban ng taang pagkahimuon nga pagbendisyon ni Father Johannes sa importanteng butang sa kasaysayan. Dako kakayog may mong papel ni maong pagtapos sa panid sa basahon sa kasaysayan. Father. Pinaagi kanimo. Duha silang mahatagan og hingpit nga kagawasan. Una, ang kalag ni Draco Garces. Og ikaduha,
ang kalag sa usa ka ginganlan og Eliakim kang kansang kalag. Nabilanggo suri ng libro sa kasaysayan ug sukad lang gamitan ni Draco ang buhing templo sa iyang kalag. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.